Pagbasa gikan sa basahon ni Daniel. Sa pagtan-aw nako, may mga trono nga gibutang ug milingkod niini siya nga walay katapusan. Ingon sa niebe ang kaputi sa iyang biste ug ang iyang buhok sama sa dilana nga puti kaayo. Ang iyang trono kalayo nga nagdilaab ug may ligid kini nga kalayo usab. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan. Libo ka libo ang nag-alagad kaniya ug nagbarog sa iyang atubangan. Ang hukmanan andam na ug ang mga basahon giablihan. May lain pagayod akong nakita diha sa akong panan-awon. Nakita ko uban sa mga panganod sa langit ang daw usa ka tawo. Miduol siya kaniya nga walay katapusan ug gipaila ngadto kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron mag-alagad kaniya ang tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom kay dili man malumpag ang iyang gingharian. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Wala namo ipasikad sa tumutumong mga sugilanon ang among pagsangyaw kaninyo mahitungod sa gamhanang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Didto gayud kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios nga Amahan ug may tingog gikan sa kaytas-an nga nag-ingon, "Kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimut-an." Nakadungog gayud kami sa maong tingog gikan sa langit samtang kami uban kaniya didto sa balaan nga bukid. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo sama sa suga nga nagdanag diha sa kangitngit. Mudanag kini sa inyong mga kasing-kasing hangtod nga mobanag-banag ang adlaw sa Ginoo ug ang kahayag sa kabugason. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway. Ang iyang nawong misanag sama sa adlaw ug ang iyang biste mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, "Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka tolda, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias." Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon, "Kini mao ang pinangga kong anak nga akong gikahimut-an. Pamati kamo kaniya." Sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, busa nang hapa sila. Si Jesus miduol ug mihikap kanila nga nag-ingon, "Tindog kamo ug ayaw kahadlok." Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nanglugsong sila sa bukid, ipasidan-an sila ni Jesus, "Ayaw ninyo isulti kang bisan kinsa kining panan-awon nga inyong nakita, hangtod nga mabanhaw na ang Anak sa Tawo."